Gikumpirma sa Police Regional Office 10 nga gipailawom sa DNA testing ang patayng lawas nga napalgan sa usa ka suba sa Malidigaw SGA Barm sa Pamasin nga mutugma kini sa nawala nga hiker sa Bukidnon nga si Alcarj Zamayla. Gipaubo sa DNA cross-matching examination ang DNA sample sa igsuon ni Alcarj Zamayla, ang hiker nga nawala sa Mount Kalatungan niadtong July 12 ug ang patayng lawas nga nakita sa Pulangi River sa sitio Minanga sa Barangay Nabundas sa Malidigaw SGA Barm niadtong July 4. Subay na sabkini sa request sa pamilyang Zamayla. Apan doon na kunoy na matikdan ang kabanay ni Zamayla sa patayng lawas nga nakita sa Pulangi River nga dili muhaom kang Alcarj. Sama na lang sa gitas uniini ug ang t-shirt nga iyang gisuot. Doon na sabkunoy burloloy sa lawas ang patayng lawas nga nakita samtang sumala sa pamilya dili nagasuot og samang accessory si Alcarj. Ginahulat pa karon sa kapulisan ang resulta sa DNA test aron makumpirma kung si Alcarj ba ang nakita sa Pulangi River.